tibuok lawas. Kanipitas na dili ulan, dili ako likod na. Unsa na sa left side ra nimo. Kanilang side dito. Dito lang ito kay mga Kano sa kasugod? gahapon mga so ano pa na Alas 2. Di ubo ka. ay magabi Gisip on. wa natural na ikot ulo kay ko ano sa kayo Cycles. From 2018. So, the-cramps imong dirira sa left side, no? Nagmatiin. Nag-cramp siya. Hey guys, good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Di ba ningon ko ninyo gabi guys, nga di na ko mo upload ja. Mingawon po ko ninyo. Salamat kayo sa mga comment ja. Tung naidahan ka dyan yung comment kanina padadon kahapon ko no ko video. Pero guys, ang mo-edit na rin si Cristel. Si Jess alam mo ko na yung ma-edit. Diyan karon guys, sa ka dyan minamata kay anang mo pa-check up lagi meron kay dapat gabi pantamin na dun kung Cristel ja. Dili ko ganahan kanang naay madisurbo nga laing tao. Kanang masakyan na ni nga na ja gabi na wa na may masakyan na ni padung datos district ja sa kahunon man to. Di man to yung daplin og highway. Jadi ko ganahan og na mga madisturbo mo buntag mo tumi guys. Cristel ja haran sang gipukaw kay haran sang paliguon ja. Na dahil diyang kachat-chat tayo ni dya si ate ni dya kay nagsipag monitor diyang ate nasa kuan na sa Dumaguete. So kung mga bata guys mag alala dyan ni sila na siya mahitabo silang mama. Kay bawon na silang mama guys nga mapagmahal na mama mo nang muhilak din as Cristel guys. So kung siya mahitabo na kay sa ano nang kung wala siya mama. Dya kay bawon na po siya guys nga bisag daghan na sila guys dapat naidaghang kadung mukuha na mga mapatrabaho guys, mga Manila, mga anas gawas, mag OFW pero wadyo kumulakaw guys kay hindi ko ganahan nga magbuwag-buwag mi bahalag magkaon rami og puro utan kada adlaw basta di laman jud kumulakaw guys nga kanang manarbaho nga na pasalamat ko ninyo guys kay naamon sa nakasweldo pud ko gamay karon buwana guys anang naapod mi gamay nga pagsalusuluhan lagi ta sa birthday ni Cristel karong Agosto 4. Diyan mo nang hangi panangkamutan guys, magpahuay ko pila ka adlaw kay magluto ko para salusaluhan na mas diyang 18 birthday. Diyan, ginagmay nga pasalamat dari sa diyang maigagaw. Pero mapapahuay sa layo guys, diyan karon pa-check up ko kay para may bawaan dyan yung sa niyang sakit nga mong banhod niyang pikas lawas. Kay murag ka ng overpatigra siguro ni guys, kay daghan kadyo kong ipamutol ng mga kahoy gahapon. Siguro ning ang napamatis ang lawas kanang nasubrahan na jud ko sa kuan man ikasaban ko nilang duha kay gusto man jud na nga mahuman jud nga adlaw kanang di na ko kanang kaugmaan pa ba manay hang kuan guys kanang di ko ganahan ng mga kaugmaan pag ang trabaho kay lain na pud ang trabaho ay nagaugma manang hadyang gihuman ang trabaho manang mubalik pa man ta ko gahapon guys siya matong na kuan ako kanang nalain nagpamatis ang lawas namugnaw na kong kalit diya murag nanggahi naghang lawas mo na dito murag grabe po kainit gahapon guys grabe sobrang kainit hindi mo ma-explain na kainit sa sud sa Mumbai grabe diyan kainit man ang murag ning kuan siguro gahang dugo atong gahapon or naunsa ko gahapon basta ako kasabot so karon guys wato na Miss Cristel district ron kanang public hospital ra mga tuon guys ya pwede man siguro pud bi og atong takatong doktor Amit sa kinahanglan lagi nga mo pa-schedule pa mi kay manawag pa man kag schedule dya. Kung may nakapamanawag og schedule manang mudretso-dretso na lami karon ug ngadto sa ospital. Tara na kay ligo na ko. Isa mas ate. Sige sa tanay sila sa ate guys. Diyan guys see you dito sa atong may bawang ra unsa guys ug unsay resulta dani hang gipamatis ang lawas. Diyan salamat kadyo ni Jun tanan sa mga comment ninyo ara naghana madyo kadyo ning comment salamat kadyo na mga advice salamat sa inyo mga advice tanan-tanan salamat di mo na matag sa tagsa kaya naghana naman jud ning comment gabi pa lang pag namata man ko gabi guys mga alas 2 man siguro to diyan alas 3 murag na ako ikachat salamat kay kadyo nga kachat gabi si sis
Ansan Blanton, salamat ka ja amping diha kanunay ja. Ang atong lawas man jud na mangita man jud nag kanang kapahuayan nga na manang akong pahuway ko kay suko na just Cristel og pag diklihe ko mano itong papa karon sa jugmata para magluto og pamahaw. Ja see you dito guys kay balik-balik na lang ko ang istorya. Iyat ko dari guys kay na agihatag ni Ate Bing katubi taw ni murag liso nga nintirek na sa guys na ja murag puwan ni si buwak. Diyan naman na dari gi kuan sa kusina dapit ang kitaguan kay nalagi manok. So tulo na kabukang nabuhi guys to na jaghamang gipang tanom guys gikan sa buhol na napo dari nang gipamutang kay basin og kanang mainitan dadto. So ni saliat pa jud ko guys tan-aw sang mga tanom guys kay mo lagi nang kalingawan in town dari sa probinsya. Ja muli sa depo ko dari sang kuan guys. Ang palaya di nana si Ja nana si Ja mga bunga to daghan ka dito dapat to anas ng puston dayahan na ipaputos ang bana kay rong mopadadyo na si Ja. So guys yan abot na mi dari guys mo ni district hospital dari sa Uslob. So mo ni say among hospital dari sa Uslob guys. So na namin niabot na mi dari. So diyan na guys, gitawag na ko kay timbangan pa di ay. So first time din ako magpa-check up dari guys. Sikad-sikad nga niabot ko dari sa Cebu. Karon pa ko nakapa-check up. Ug kanang ingani nga timbang-timbangan pa. So nakapa-check up ko dito sa Dumaguete guys, di wa mo ko timbang Okay, check up raman to sa mata. So karon timbangan pa di ka guys. So, ang timbang is 53. Diyan guys, ipabalik ko rin dyan kay hanggang height pa day kuno. So, kinahanglan pa day kuno height. So, parang pa dyan kuno kasaway nga ni kay sa Manila, murag wa mo ko timbangan dyan. Wa mo ko height. So, magpatimbang na sa una nga bata ra. Magpa-check up. So guys, gahuwat ko dari sa nga tawgon ko. Kay napay nakapila nga uban nga mga pasyente. Diya guys, gipagawas mi dari guys. Kay pahuwat na lang ko ni miss resulta. Diya ara ba juga init dress gawas, way electric pan. Diya human ako kuwaig dugo guys na Wato na lang magresulta na mo dari. Guys na namin dari Cristel guys. Diya nanay ang resita diya. Diya ang resita guys. Wako ka di mabasa. So ipakita na di mabasa. Diyan gipalitan na nagtambal kay ang talang sa tambal eh. Nag-iunas Cristel kay so ang giresita guys is para sa mubanhid ang lawas karang mungut-ngut ang lawas ba. Ang tangtang sa mga banhud. Diya antibiotic para sa UTI kay na di ko UTI. Diya mo to inakuan sa doktor guys nakauli mi dari alas hapit na alauna. Diya salamat kay kadto sa tanan nga ning comment na dahang ni message na ho nga kanang padayon gyapon kuno ko pag YouTube. So padayon gyapon ko mag YouTube guys ay mingawon ko ninyo. Nga mingawon bud si Cristel. Nas Cristel ding smile na. Ja ko lagi ni guys nang sagol ni overpatig ja siguro jang hapon guys magpa hilot ko kanang ang pahilot niyang likod kay ngut-ngut. Pahuway sa good kay iya magkadad lang mo sa maglihok-lihok. Dili ko pwedeng di mulihok kay way mulihok mag-usan mo. Dili ko pwedeng mapay Kana, ma. kana god. mga sagbot ayun huna-huna Hindi man na mawala. Di mawala niya. Mapuno ta sagbot diri wala. Atong lawas kailangan mo nagpahuway ko din mo na kinahanglan. Sa nagpapuno tag sagbot niya. Pero Ipos. hanggang pamati ron guys kay wala man kanig maulian ni ron umuinom kog tambaw kanang lahi radyo dagang pamati sa una sang gipatis karon nga murag basta murag lahi ragang paminaw sa lawas karon na ingani ko ja di na ko makatug ja yun ang doktor di kuno siya muhatag og para pang patug kay walisin ko dugma tuluyan kuno ko di siya muhatag og pang patug pa Siping-ping. kay kinahanglan jud kuno na ipa-check up og sa iyang kuan lahi pud nga check up ang ilang buhaton ingon ang doktor di siya muhatag og pang patug guys kanang
Ang problema man gud kay di ko makatuog dani sa sinus ug ang ubo ang ginan ng doktor niya. Lahi pud ay kuno nang tambal pud nga yang ihatag dito sa ang sinus ug kuan. Kininglan pud ay pud moadto ko sa TNT para sa ilong guys. Kanang doktor sa ilong. Nga kaya arong basinog ka ng si labad ang mo ko puni sa hang sinus. So gijang gihatag guys kay para na sa banhod sang lawas o kaning para sa hang UTI. Naksi. Diya kaning usa tag 30 kapin. Diya kaning usa tag 20. Kaya salamat ni Kadjo sa ni share og kanang pagpalit daning tambal. Salamat Kadjo nimo sis. Salamat Kadjo nimo. Always jud ko nimong tabangan. Diya amping diya kanunay kay ako guys magamping na jud ko sang lawas. Kay mahilak ra ba dis Kristilo Lawas mamatay ang ko. puhunan. Mo gani sayop magundang kada adlaw ka mag pagmata nimo sa buntag hangtod sa pamatulog ka na sige ka kura-kura Ikaw kada mong adlaw. gugol, baghuna mong gugol. Pwede mong gugol step by step ka magkuhan ugma kanina po, ugma. Iya mong gugol kisa ko po niyo sa tanan sa kadlaw. Ang gani og malain na pod. No, guys, Wala man kasabay. ay deadline ng panglimpyo. Nahunaon man na nino. Ang anak na may mukasabas inahan guys, baliktad na day karon. Okay, kami man po'y marato na Baliktad na day ron guys, kaya anak na may mo yaw-yaw sa inahan. Ano guys, anang mura maguguga ng di ko mapakali, di ko maglihok. Bisag na ko gibati, labad ka doang Wato jud ko galing kay ako nga dili magud kay ako magud ka ng maglihok-lihok ko murag di ka mo sakit agang kay panington man ko kanang Dili. makabantay mo guys nga kanang sington jud kog taman. Ganahan ko dana kay rong di maglak ang ilong kay maglingkod ko. Mubarag ang ilong, muhigda ko, mubarag ang ilong, manang di jud ko maghigda kay og ano lang lingaw-lingaw naghang lawas guys antong asgardin ko. Hinlo, manglaba, mangana, bahalag. Ganang usahay ba nga nagardin ka nga gaulan o aning init nga wala ka maligo nabasa ka na ta sa ulan. Ang bugnaw ana mo sulod si imong kaluwasan ang bugnaw. Diyan, narito yung muna ka-istorya ganiha nga OFW kuno to taga Bulhuon. Diyan, wala yung kuno na kanang sidya kuno pod na ingani kuno na normal na ba ni sa ang pagminupos. Diyan si Cristel pod, burag nagsabay-sabay pod bingawa dug Kuha na ako Be, ang last dugo na ako kay dong pagkasal pa ni Tito Florome. Sumpang na juga. Ano ba imong Wala pa magpa-check up pa mi. wala ba kay namaktigdan sa imong kagalingon nga may sakit nimo sa part ng lawas ana. Usay, post on. Na, pero wala man mo. Gusto ka adlaw, ugma, wala na. Kaya ang kuan magud kanang hugaw magud sa tong lawas, mo na pinaagi sa rigla mo nang riglahon ta. So atong mga hugaw sa tong lawas wala makagawas, mo siguro ning nga murag mamanhid na yang lawas. Ano makulbaan pud ta guys nga kanang kalit-kalit ra ba nga ngani ta nga. Pero Katong good mong gapat-check up ko katong sa una sakit kong tiyan iyang amit. Ingon man tong nurse nga, normal raman na kay bata pa man ka, pero kung ikaw kuno magkaedad dag mga 20 pataas, ako na nang dapat ipa-check up na. Ano tong nurse nga ingon, mo tinuod ba to? Or di ka tugong ilang ako ano ba? unsa guys, padiog lang pugod kanang comment ug kanang unsa ni among gikuan na si Christy lagi kanang nakatry na bang mungingana nga dugay wa luga. Pero ako sa una Sa Bisaya ladyagan. kay tawag mo na nga niya. Ladyagan. Oh, layag. Ladyagan mo na sa mua kanang pero sa una kay muladyagan ra ko duha ra ka buwan nga na sa kabuwan di na maabot og mga 5 ka buwan. Pero nang takapog ko guys kay gidugo po ko sa una sa bata pa ko is grade 6 so nag-edad ko ato og Ako po, 12. 12 ang edad. Sa magminupos kay tayo pag gidugo. So karon guys murag wala man ko duga. So hapa siguro na ipa-check kung unsay sa OB, kung unsay hang kuan sang sakit. Usay na may magdagan-dagan kung sang tidyan nga kanang puson dapit nga murag hangin nga murag kasabot man ang Ginoo ra jay atong makatabang. So ahala man dyan iyang pos Ginoo nga maulan ultrasound man ko. po dili man po na makita maingon nga kuan man ko, di ba? Inig makaduga naman na i-ultrasound gihapon na. Ultrasound ako naman po Kaya kuan. mainom sa kong tambaw eh. Naman po gingon nga. Kani guys, moinom kog sugod karon kay once a day ra man ni. So pito ka adlaw nin ja og banhod pa jud kuno gang lawas, mobalik pa ko didto
check up. Salamat ka doon inyong tanan guys sa inyohang pag-comment, pag-ampo. Maukira ko. So maukira jud ko guys. Dyan ang paningkamutan sang lawas nga maukira ko. Kayo kuan guys, magpahilot ko karon. Ni i-relax ang lawas kay hapit na gamong birthday ni Cristel nja. Mani pahinungdan po si Cristel gamay, magluto ko kog gamay para hinungod pasalamat sa Ginoo. Or pala pasalamat sa mga ni edad sa 18. Lutuan na siya nagbaki. Kanya, Kira. kanya nagplano po ba ka nga maninda na ka? Ikaw man na. Jud. Pero mo lagi paningkamutan na akong lawas, mapawis ako. Dili tagal jud nimo. Alas 6 na. Dya, si Cristel may mag-edit karon dya. Nakatug day ko guys, di ba siya busiro. Nakatug ko, murag ang mata, murag na uli-uli ang gamay guys na. Nakatug ko mga medya oras. Si Cristel guys nagkaanog saging para ko siyang heart. So salamat ka do sa inyong mga pag-ampo. Dya, pira lagi ko guys. Kaya ni na laban og ampo lang dya. Ampo lang og pahuway. Mao rin ko. Paway ra jud ni guys. Dya karon guys kay namo ko patawag nga kanang pamasad sang likod. So salamat ka dun itong tanan. Dya, subaybay lang gihapon mo sa mong video guys kay narag gihapon mi laban Dayon lang. lang. Laban lang gihapon mi. Dya, salamat. So di jud ko magsawas pasalamat ninyong tanan sa inyong pag sunod namo sa mong buhay ug ang buhay ni Ruby Provinciana. Dya, I love you. Love mo na ang tanan. Bye-bye. See you next vlog. See you next vlog.